Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 14 sa bulan sa Hunyo tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 5 bersikulo 38 ngadto sa 42. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo sa giingon kaniadto, mata bayrag mata og ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw balusi ang nagbuhat kaninyog dautan. Kun sagpaon ang imong tuong aping, ipasagpa usab ang wala. Kun may mukiha kanimo aron mailog niya ang imong saput nga pangilalom, ihatag usab kaniya ang imong saput nga pangibabaw. Kun may mamugos sa pagpakuyog kanimo og balig usa ka kilometro, himua kining 2 ka kilometro. Kun may muhangyo kanimo og usa ka butang, ihatag kini kaniya og ayaw balibari ang buot muhulam kanimo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.